Asa mo na ka noy? Pero kabantay na ko ni mo sige ra ka diri ka libot-libot tagasa day. Ay no ba anday? Oh, kailan mo sa Madilyoso na? Oo eh. Sa Tatya. oh mga Dilyoso baga man na kay da. Unsa na ilaman? Naram na diri dala kabot ni baan? Kasalan ba buluangan? Buluangan na. Sinubaan. Nalimot mo ko asa. Kanang before sa Sinubanon sa kanina? Wala pa kabot sa Sinubaan? Mabon. Di, Basay. Basay, abe. Ang sa'yo sunod sa Basay? Sangke. Sangki daw. Ang sunod sa Sangke? Mga bakte. Bagtik tapos buluangan. Buwangan.